nga lang ani, pakita mo sir na basic. Kung mag-order na yata. Ito dyan ko na palitan niya. Dahil ka muna, mag-anay. Ay, di dyan po kong bayad, sir. Ano mo bayad mo kung dyan ko order na? Sa pagkukuyo ko yun sa kusina. Parang lang ma'am. Istorya ko niya, wag mo dyan ko ni-order na. O, pabayron mang galing kaniya. Ka muna, bahala mag-istoryahan na Ay, di dyan po kong bayad, sir. Mahalang magkaso, eh. Bahala mag- Ayan na lang ko picture, eh. Picture lang, kadyo naman kayo ma'am. Mari ma'am, dali lang, picture naman. Picture naman. Sa picture, eh. Kapriso mo ka na wag kabayad na. Dali ma'am. Picture naman, dali ma'am. Awards ni Noron! Ayo. Beri ang balay ni Ma'am Charlita Zamora. Kisa? Ako. Ay, ikaw ma'am? Nami pang na ma'am. Kanang na ang nagpaayo mo balay? Wow! Pa-repair? Wala. Charlita Zamora man ka ma'am? Nope. Ano man? Kay naamang gi-order na rin nga semento. Bola lang yan. Ay! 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 Sa akong anak! Okay. Pwede ka na mo umakuan ma'am? Storya ka dyan? Sa akong ato niya. Ay, dali lang. Ako sa ato niya papakadyan. Ya! Nalihita niyo mo. Ay, ikaw among si Ma'am Charlita daw po. Kinsa may nakuha na si? Sa imo nga doon ni ma'am. Katig orderan og semento. Kinahang kuhan ka na ang labisig. Nabisig no, dili sa Dumingag. Oh. Lagi kay kuan kanang pila ka buk imong order last? Nope. Tagi-tagi mo gusto sir kay Putol-putol. kada bang kwarta ba? Kinsa nakuha na Marjorie Michelle? Dili mo. Ikaw daw ga order ani dito. Kubalog silpon. Ano sa kaning adto dito gahapon man yata ba? Dili ako murag si What? Dili ka kuan ka to si Ano? Sa ngalan atong ano? Kabisa ta. Labisig. Nabisig no? Dili na ako sir. Ikaw nakapangalan sa imong ma'am Republic Cement. Sa sinta ra ba ni kasako? Kaman ko. Gwapo na na kay imong balay. Wala mag naaya mong gitoko dito sir sa Purok 2. Dito pero kana na ang di ba kas Marjorie yo? Mo lagi nang utana mi og ahaning balay ni Ma'am Charlita kay ang 30 kasako na dari. Mo nang gida. Di man gud kaigo sa ban. Kaya na og kinsa na order ana sir. Ikaw daw mo. Ning adto daw ka dito sa area. Wala sir, uy. Ibalay na mo dito, naibalay dito sa Purok 2 pero wala ko nag-order anak man. Sinungaling ka! Ano ko ba ang katong kuha sa wais na ni abroad Pero kay sa ka last ning kuha dito lang. dugay na ikuan mo dito sir murag July. Isa ning balay gi-repair di ay. Mo ni. Dili Nope. repair na, balay jud na siya nga kanang gibuhat gyud nga lublak. Wow naman! Dugay na July ito hinapo sir nag kuha ko dito na po kasako nga simento. Wala ra ba ang order daw dito ma'am? Nya kami i-deliver good. Uy wala yo. Uy wala yo. Uy wala yo. Paano masabi? Kang labisig na? Opo. Wala ko na Construction supply. nag-order. Kasi sinta niya ang kapait pagdaan ni wala ra ba nabayad pa. Bahala ka sa buhay mo. Na wala jud ko nag-order na sir. O galing ning anime dari kay ang sa sinta ka buk gahan mo i-drop dari or dito. Wala ko nag-order na sir oy kay Kaya ang 30 ani ma'am, balikunon pa pud namo. O kwanta ron, ibalik para mo dala pod. wala jud ko order na sir kay ang among gisaligan na nga naami kwarta na mo padala katong to sa kuit. Nakaron giningon man na siya atong July hinapos nga i-stop sa na nay kay kanang muuli ay man ko pag usas sa mong papanday di uli niya. Okay. July mo man ko. Kasi nasayop lang na sir. Hindi pwede yun! Ang ingon mo sa opisina ma'am, katong agi semana pa daw kani ganito. Wala naman kanto ilang. Ga follow up lagi daw kagahapon nya karon lagi daw ibalik deliver. Oh no!
Karon magkaroon date of delivery ma'am. Nya, mayroon na nani kay 3:30 man ang isa ka sako semento. 19,800 imong balance. Agoy, wala jud ko ana intawon sir na libog ko ana. Kay wala jud ko ug anak ko lang labisig sir. Ako ra may magpa-deliver. Ang yaraman truck ako ipa-deliver sa mua. Lagi ma'am, mauli gini katak-an na mo ron kay Oh. moy giingon dito sa opisina ikaw ron nagtawag gahapon nga gibuno. Agoy, di ka magkapalag cellphone. Udi na. Hey, siya man daw yung tawag ko. Wala jud ko sir. Naliban lang tingala sila na sir. Na, kasabang yun sa opisina mo kaya 30 ka sako na ano. Lang masaon man ako yung putol. Bawala nila. Dili, simento gid siya, 30 ka sako. Bali ang 30 ka sako ani ma'am, balik lang namon niya. Wala jud ko ana order sir. Bisan pod, ang kana din na naamang gani inay, naa kita sa opisina, ana ka ng driver niya, ako man ang inanak si kanang kiangon. Kana ugid siya mo driver nga mohato din na sa area. Na kami makasabaan ni sa opisina ma'am, kay guro mi tig-deliver ko. Nausaon pa ginako lang, kung order na ko. Kay katong miagi si Mana man gud daw dito daw ka, dayon gid hapon lagi daw ka nag-follow up ma'am. Yung uko mo. Saan man natin? Mo kay ko ni atog. 19.8 ra ba ni Isa ma'am? pag istoryahon ako na sa Sir Labisig. May pa ma'am, may pa ma'am. Mas maigi pa siguro istoryahon ko. Wala man siya dari pero ang inani na lang atong buhaton. Pila may kwarta nimo dira nga pwede nimo ika ano Wala sa jud mo. oy. Kay makakita ko sa pagkala sa kwait. Saon kanino? Ibili na lang namo ang resibo dayon. Dili jud ko Pati ang mabilin, sir. simento. Dili jud ko mabilin sir, kay wala jud ko nang order na. Ay, i-order ko nung 30 ka sako na simento. Di pa luwag ko na ko gahapon. Kung follow up mong gudaw gahapon niya, kami po ma'am na ginagi sige-siging po Oo. sa mo Sir Labisig kay karon lagi daw ang delivery. Ako sir, kung magkuan ko kanang mo palit ko dito sa ilang Sir Labisig, ang kana ng ilahang truck mo akong ipa-deliver dili nang magbanbahan pa ko. Lagi Ito 30. nako. 30 siya man gyud kasugo sa mga food ma'am. Ani na lang pwede ra permahan na lang ka na ma'am. Dili jud ko. Kay wala jud ko nang order na. Hindi, pamatuod lang ma'am nga dili jud ka mo dawat sa Dili lang yung pirma sir. picture na lang ma'am. Picture na lang ka na pamatuod lang pod nga nami ikapakita dito nga ninganhi ka dari. Oh, kauban sa simento nga dili siya mo dawat nga wala siya ga-order kay kami mo gyud madawat ma'am kay Hindi totoo yan. dira man gyud tig-deliver. Picture na storya sa nako. Oh, kung makikistorya siya. Ani na lang, kay iniguman na mo. Inani ma'am, inig-report dito. Inig-report ani na mo dito is siya rin mo tawag sa mga patawag. Oh, ano lang sir. Ani na lang. Ang tighatod gyud nako nang ako magpa-order bit ako diha nga amadto jud ko pagka ug maihatod. Kana yung naikia nga taga puro tres. Okay. Yung ko yung nga banban order wala oy. Picture lang ma'am. Naamag ko ng simento dito. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Para pamatuod lang nga naa dari ang item. Ang sinila sa mga. Yawan mo daw ano abi mo nako. Lagi, kay kasi kami dili ka pag may Oh. pwede ka bubut-but. Nakuan gina kanang nasayop lang gina sir. Bubut lang. Sige lang ma'am kay at least. Usa pa akong i-order Nakaani na mi dari ba? Nang Oo. kami ani pamatuod na lang nato. nga wala ko nag-order. Ayan. Kami na yung tawag dito ma'am. Oh. Oo. Eh, nakuyawan ang punong ka anak nga. Kung mapalit ko dito, kato din meron akong palit. July, merong imana. 30 kasako, dahil wow! 20, dahil yung sunod, na pulo. Ano wow! Wala na. May ako picture ko rin na sir, yapag ko viral ko na. Dili lagi mo. Ang amo lang ani ipakita mo Sir Labisig kay gusto mong ka-order sa Yapa. Nope. O dito di ko na palitan niya. no. Kaya ka mo lang magstorihanay kung Eh, di dito po ko bayad, sir. Ano mo bayad kung dito po ko order na? Sa pagkukuyo ko niyo sa opisina. Paano na lang ma'am. Istorya ko niya, nga mo dito ko ni order na. O pa-byron man galing kaniya kamo na bahala magstoryahanay. Ah, di dito po ko bayad, sir. Bahalang magkaso, me. Oh no. Ano na lang, bahala mag Ayan na lang ko picture, eh. picture lang kadyo naman kay ma'am. Ali ma'am, dali lang picture naman. Picture naman. Picture na tayo na nga. Mapriso nung ka na ako kabayad, na. Ali ma'am. Picture naman tayo ma'am. Awards ni Noron! Sige sige. Awa.
Happy birthday to you. Hey! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, ito prank po yung happy birthday. Dali ka man. Alright. Happy birthday ba? It's a prank ng joke lang mo. Ma'am, joke lang ba? Naila, joke ma'am. Grabe, lusinti yung dito sir. Okay ma'am, pasensya si kay ma'am no, igor po nagisugo ma'am. Kasi gahatagan ni karon no. Ngayon na naon daw kapag ilan. So joke lang po lahat. So, pasensya na ma'am. Grabe, nasuko juga, makikaso juga na mo ma'am. Joke lang po. Na-surprise ka ma'am. Sorry po ma'am. Kay kami, igor ma'am yung gusto no. So may bawa na to karon nagkinsa gahatag. Happy ra ka ma'am? Malipay ka? Nalipay na ko kay. Grabe na. So happy birthday once again. Surprise. Ay, birthday day ni mo karon. Kayo na ako magpa-deliver ka simento. Alright, so mayong uto ma o mayong uto sab sa tanang tao nga naadari karon. Okay? So ma'am, pasensya na mga joke lang po. It's a prank. Na-prank yun ka na mo ma'am kay birthday din mong sukuha. So dyan ka kadahong ngay nani di ay, no? Kaya hindi mong siminto, makigaway gid ka, ilang tugi, makigkaso. Sorry po ma'am ha. Nasuguan lang may nga paray nangaon daw kapag surprise. Alright? So anyway, magpailaila sa amin. We are from Everything Surprises. Nanay sa ka-special person na gusto ka i-greet today of happy birthday! Palakpakan natin sila! Alright, so mamingin nilang kaniya ka-special, kinani kaniya ka-love na Crisanto, wala siya dari. Gusto lang niya ipabati sa imuhaw, unsa kaniya ka-balangga, unsa kaniya kay nigugma, kung unsa kaniya ka-special, Crisanto, wala siya dari ma'am, is gusto lang niya makisaulog sa imuhang adlaw nga natawhan. Okay? Are you excited para mo dawat ma'am? Ani nga mga surprises? Excited na ka ma'am? Kamaro na kang kinsa kahatag ani? Kinsa ka ha? Napakaiba na? Mana ah? Kasi gimawang ba na? Sure ba? Oo, tanoon. Kung kabalaw ka ulang ka pasabot sa yung bala nga nasa himon kayo nani karan? Wala guys. Okay, so dili na nato dugay-dugayan, dili na nato lang kayo ngayon. Sugda na nato hatag mga surprise gift man. Yun ani ka ka-special, yun ani ka mong birthday celebration today. Nasa lagi prepare for you na 1,000 bouquet of roses with money bouquet. Happy birthday! Mapalakpakan naman natin. Okay, grabe ka special yung birthday ma'am. Kinano ka ma? Tanawa pa rin mong booking. Oh, naikash. Kagaya niya Miana ma'am ha. Before may mumuli, mangayok Miana. Okay, so syempre birthday ni mo today. Dili lang kay ka ng mga special gift ang gusto ipawag sa mo ha. Magpahaba na ng buhay ma'am. Pansit sa Bilapo. Happy birthday! Tanawan! Dali na lang siguro. Okay, bali ka mag-isan. Siyempre, birthday ni mo today, ma'am. Inanay subs nila ka-sweet for you. Napaginig-pilit nyo ba doon? Okay. Kakanin sa Bilao, ma'am. Bukat na, ma'am. Dali na lang, ma'am. Alright, grabe ka, bongga. Tapos siya ang birthday ni mo today. Hindi lang kayo na naman sila kipala sa mga ugis. Tension na lang pa! Minyo na siya. Okay. Happy na ka? Okay, happy si ma'am. Okay, so syempre birthday ni mo today. Dili lang kay ka na. Nasa sila mga pagkaon na yung madala for you ma'am. Alberto's Pizza! Okay, so happy birthday ma'am. Tangak pa ko. Okay, so syempre kinatay mga pagkaon. Hindi mawala na ako sila ipadala sa mga ma'am na. So thanks po, pampahilis ma'am. Happy birthday! Okay, ako magawat ma'am. Okay, so dara lang. Okay, happy birthday po. So tulo na siya kabuok ma'am ha. Nandito ang uban. Okay? Ayan.
Every occasion ng since birthday ni mo today, di gini siya mawala. Ako sila gipadala sa imo na red ribbon cake. Wow! Wow! Isa kay gata ganino. Isa ka ma'am. Nakay amiga ka na sa gawas. Isa ka. Abe, bawala ka sir, pizza. Dili joke ko. Joke lang po. Okay, so this time, since nahatag na mga special gift, excited na ka ma'am, may bawaan kinsa ni. Okay, may bawaan na tani karon kinsa kahatag nga surprise. Na ako siya gipadala nga special letter. Okay, so ako ang basahan. Dali lang sa ni ma'am. Ako aning basahon ma'am yung special letter nga gipadala sa imo, alright? Excited na ka ma'am? Kasi tawagan niyo sa kubana. Kasi yung tawagan? Ha? Yo! You? Neryo naman yan, yo! Ayo! Malaan makatag Victorio ani. You man. Wala, wait lang. Kailan may dadran? 16? Okay. Tara tayo. Bulag. Okay, so kung basahan ma'am, you man kayong tawagan. Okay, Neryo, no? Joke lang. Ito na po. Basahan lang ako. Kahilak mo din nero. Happy 60th birthday, Mama. My warmest birthday greetings to you. This was a very special birthday message for my nanay's birthday. First of all, I would like to thank our God for giving me the best stepmother like you. Nay, daghan kayong salamat sa sinugdan hangtod karon sa pagpangga ug sa pagatiman sa akong mga anak. Walay katapusang pagpasalamat nako sa imuhang kaayo ug pag-ilanamo nimo sa amoa. Thank you sa tanang mga tambak ug thank you sa imuhang pag-sacrifice. Sa gikan gamay pa ako ang mga anak hangtod karon. Nay, dili na nako taason pa ako ang mensahe diha nimo. Kay nagtulo na ako ang singot diri wish ko sa'yo, Nay, more birthdays to come and stay healthy for me. Kay aron sa ingon ni Ana, makapadayon ka og pag-alagad sa atong Ginoo. Again and again, happy birthday and I love you so much, Nanay Inday. Mahal ko kayo. Kayo ang lakas at inspirasyon ko. Nay, ambing for me ug ayo pasagdi muhang kaugalingon. Enjoy your special day, Nanay. God bless you always. Mwah. Nagmamahal. Si Ma'am Joy ng Kuwait. Palakpakan naman natin. Alright, si Ma'am Joy din nagpadala ni na surprise. Si Joy Joy Marjorie ng Kuwait. So, ang nagpadala na yan nga surprise, ma'am. Mawang imuha mo palang gaon kay nga na. Si Ma'am Joy nakakaroon sa Kuwait. Happy ra ka, ma'am, sa iyang gihatag. Okay, so this time, ma'am, kabalo namang gihatag kinsa gihatag ganing nga surprise. Okay na ba mga ikon sa imong ikasulti sa iyang gihatag karon? Kung unsa po di mo ang response sa iyang letter nga gisulat para sa inyo, okay? Saya ma'am. Lantaw siya sa ma'am. Joy, daghang kay salamat sa imo. Pagpakabala na ko. Wala ko nagtuo nga anak ka. Daghang kay salamat, Joy. Sakto na sir, ay. Palakpakan naman.
Alright, aside ko ma'am na kanang imong luha is luha na siya sa kalipay, no? So syempre wala gid ka kadahom nga nay maabot karon, no? At saka grabe jud kakabalwabol, grabe kaniya kabililhon nga ginikanan ma'am. Nga bisan pod wala siya diri is iha jud gipabati sa imong nga special kay kasiha ug unsa pud kaniya kapalangga. So nasayod ko ma'am bisan pa man sa imong mubong nga mensahe sa pagpasalamat is gikan gid sa imong kasing-kasing. Nasayod ko nga makita pud ni Ma'am Joy is malipay sad siya no. Nga nalipay kasi ang gibuhat karon. Kasi na pang ikadumag ma'am. Sige na, relax lang. Okay, later na po. Palakpakan natin ulit. Again, so happy birthday ma'am. Napakaanak ka na dari karon. Ay, daghan. Kinsa? Ani, kasi ngalan. Padara. Sige lang. Birthday sa imong mother, ma'am. Mga may usay birthday wish ni mo sa imong mama. Sige na po. Sige na po. Karon, mas nice karon. Lahi nila. Okay lang, ma'am. Normal man ang abahilak na para mag-express po ta sa unsay love. Okay. Sige na, ma'am. Para malipay po ng celebrant. Then aside from that is samtang napat itong ginikahan makadungog pa sa itong mga mensahe sa itong pagigugma sa ilaha. Masulti pa nato, no? Sige na, ma'am. Mali na, ma'am. Sige na po. Kasi ngalan na ni ma'am. Mother is nag-celebrate sa iyang ika-60 katuig na birthday. And then this time, i-surprise siya ni Ma'am Joy. Ina na siya ka-special, ina na siya ka-love sa mga sister. So this time, unsa man imong birthday wish para sa imong mother, unsa sabi may kasulti sa imong sister nga si Ma'am Joy, nga nasa Kuwait karon. Una sa lahat, salamat ko sa Ginoo nga akong mama na ako og 60 katuig. Hamo pa siyang nakauban karon. Ug ma, ako wish mo ma, kung tingin mo lawas. Naot ma, mga lapay ka pa matiwan. May problema. Ma, pasensya na ma, wala mi ani karon kay kwanta kami karon gipit ka tayo ni. Basta hindi sa sunod na tuig makabawi kami. Kami na po yung inani nimo. Joy, salamat kay Joy sa mong surprise sa atong mama. Ug amping ka dira pirmi. Kiss mo naman si Madam. Kiss mo naman. May palakpakan naman natin. Alright, so dagang kayong salamat ma'am sa imong manindot nga birthday wish para sa atong celebrant nga si Ma'am Charlita and then responsible sa mga sender. Okay, kisa pa man. Ali na po. Ali mga apo pag umangkon. Ali. Sige ay na, saan ka diya karon? Ali na. Sige na. Hala. Tamang ginay mag-wish na to. Oh, inana po na itong pagbati. Sige na. Sige na po. Kasi ngalan na niya. Charity. Ano? Parehas na mo halos ang ngalan. Charlita, Charity. Diba? Ali na, gang. Ali na, Char. Sige na, Char. Expect na hinani nga may tabok ka. Sige na, gang. Ali, gang. Ikaw na lang, guys. Sige, gang. Sige ka, karaga mo. Ayan, dito lang. Okay, sa birthday sa imong lola karon sa ika-60 katuig. Unsa man imong birthday wish para sa imong lola and then sa imong tita nga may nagpadala ni nga surprise. Unsa imong ikasulti sa iya? Ang lola akong may sulti. It's okay. Tag mo sila lang. Ay na lang, sir. Ay, masakit naman ni kasing-kasing. It's okay lang po. Happy birthday lang, Lola. Ang tagan para tuwing mabot ka ng daog. Ang magkapas pa ka na mo. Kami na may ano mo. Wow. Salamat. Ang ate Joy. Salamat sa iyo mo, te. Sakit na lang anak sa utang kabaluan eh. Ayan, ihag mo si Lola. Palakpakan naman na. Alright, so dagang kayong salamat gang, no? Napaka-sweet na po. Lami kita gang tamo no, nga makasulti pa ta sa atong lola, sa atong ginikanan, samtang naapa, no? Kay makadungog pa. Mapa-feel pa nato, unsa nato sila kapalangga, unsa nato pa sila ka-special. Happy ra ka, ma'am. Nasahip ko nga kanang iyong luha is luha na siya sa kalipay. Okay, kisa pa man. Ikaw, ma'am, sige na ma'am, ginagulak na naman ni si ma'am. Sige na po, masamong ka, ma'am. Sige na, sir. Sige na, sir, masamong. Sige na, sir. Dire lang ka, sir. Sige na, sir.
Okay lang, Mike, sir. Ina lang, happy birthday, ma. Ina lang po. Birthday ma. Palakpak ka naman natin. Happy birthday daw, mother. Okay, kisa pa. O kanina si ma'am, okay, gahilak naman yun. Wala sa lahat, ako magpasalamat na nagpadala ng surprise sa kulian nga si Joy Joy. Joy, salamat kayo Joy sa surprise sa kulian. Nga ako na magdahom nga maabot ninyo na ani. Patiging isugan niya Joy. Nga dili gisa mo mo dawat ani sa minto. Oh, salamat kay Auntie Inday. Happy birthday. I love you. Wow, palakpak ka naman natin. Ma'am, daghang kayong salamat, ma'am, ha, sa imo ang minute nga birthday wish and response. Alright, kisa pa man. O, sige, dili na nato pa istoryahan kayo. Marag dili naman sila may istorya. Okay, so unang-una sa lahat, thank you so much sa tanang naghatag birthday wish para sa ating celebrant. Okay, so this time, ma'am, dili na kayo kanina lagyan na to ang surprise. Eh, mga apo di ay, basig na sila kasulti. Tingnan daw, happy birthday, Lola. Sige daw. Happy birthday, Lola. Kiss na lang si Lola, i-kiss si Lola. Wow, ikaw po gang, kiss si Lola. Kiss. Wow, sweet naman. Okay, so this time, hindi lang kay kanina kaya na itong surprise na patay dagang pasabog, ma'am. Excited na ka? So thank you so much sa tanang naghatag og birthday wishes. So this time, ma'am, na siya i-prepare nga song para sa imo, ha? So haranahan ka, ma'am. And then aside from that, well, nagharana si among kauban, no? Okay ra sayaw na tag-sweet si ma'am para mahimong memorable and special yung birthday. Dili, kamo tanan. Wala accepted. Appeal ko. Okay, sige ha. Sige, so wala accepted, ani, alright? Okay, ma'am, tindog lang, ma'am. Kadyan na kayo. So, sayawan ka nilang sweet, no? Well, nag-ikanta. Ayaw lang sir oy. Sige na po. Dahilan ko na. Sweet naman. Bahong kayo. Ayun. Ano lang. Sige, una mga anak. Sige na po. Sige na, sige na. Sige na po, sayawi lang ninyo si mother. Sige na, sige dayon. Uli lang po. Okay ka na. Yan, palakpakan naman natin. Sunod-sunod lang ha. Nais kong malaman mo kay bahagi Sige lang po ma. Sige, next po, next. dahil sa'yo Alingkurin na lang ma'am. ito'y para sa'yo at kung maubos natin di mag-isip dahil iyong narinig mula sa labi ko. Sana iyong marinig tibok ng damdamin
song is for you, Jod, no? So, prepare ka na si mga anak para si mga... Oh, may sagwa mong gabatan naman. Right, okay, so daghang kayong salamat partner sa imong hamoninot nga song. Nasayod ko ang kanang mensahe mo is para gina sa imo, no? I-prepare ka na sa imong anak today. Okay, so this time dili lang kay karon nag-end ang atong surprise. Since birthday ni mo today, natay cake, so kantahan na to happy birthday si ma'am, alright? Okay, sige po. Sige na ma'am. Dari mo sa kabilang side, o gara sa bigat. Sige na, kamutan ha? Dito to dari, oh. Kaya bukanta tag happy birthday para tibuok ba? Sige na. Okay na tayo cake. Ayan, sige na tayo cake. Ang nakabutang sa tuwang cake, happy 60th birthday Nanay Inday from Joy. Palakpakan naman natin. Lagi na lagi. Okay, so kanta na tag happy birthday. Ready? Pakpak! So good! Ready? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Gusto? happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday once again ma'am. So this time, unsa man imong birthday wish para sa mga adlaw na dawan karon. Unsa to sir? Unsa imong birthday wish ma'am? Ang birthday wish. Salamat ko sa Ginoo nga naabot ko aning akong pangidaron karon nga 60. Walay mga kakulian ug nagpasalamat sa ko sa naadri sa akong palibot karon ug labi na sa nagdonate aning akong maong birthday. Daghang salamat. Blow the candle ma'am. Tayo pang kanila. Yehey! Palakpakan natin na lang! Yehey! Ready? Kanta na balik! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday once again po ma'am. So this time, happy na ka ma'am? Mga tanong yun sa mga imong gibati sa surprise na kiyatag sa imong anak karan. Ganiya sir, nalagot ko kay siminto man. Ya, dako kay kantidad. Karon okay na kay dili mo dai siminto na ulian na. Nalipay na ka ma'am. Mapira ka. Apira. Okay, any final words? Basta na pa kay kadungag sa to ang sender nga si Ma'am Joy nga naghatagan ninyo. Joy, salamat kayo sa imuhang gihatag nako karon. Agit pasalamat Joy. Pagbinutan din ha dayon. Patamping sa imong kabalingon. Oh. Ay kabala ka sa imong anak Joy kay. Bisan pag wala ka ni hatag ngin ani karon giatiman ako imong anak, palangga kay nako. Ug daghan kay salamat Joy. Sige. Ayun, palakpakan naman natin. Alright, so grabe no, nasayad ka nga luha na siya sa kalipay. Okay, so thank you so much ma'am no. So this time, dili lang kay kanina again ito ang surprise. Happy birthday once again. Grabe, lipay po kayo ni ma'am kay nalipay jud ka sa gihatag ni Ma'am Joy nga surprise karon from Kuwait. Okay, so karon dili lang kay kanina end na batay isa pa ka final sa program. Okay, finale na ni. Now to mag-participate na, no? Nami Dance Challenge. Okay, ma'am, appeal ka ma'am ha. Manayaw ta ka Jot. Okay lang. Sige lang po. Bisa kunsa lang. Sige na ma'am. Kanina mga yato ang participants. Sige mo ma'am. Mga kids, sige na. Appeal lang. Sige na gang, appeal. Music please. Para ganahan. Ready? Sige na ma'am. Go! Hulahin kita. Ready? Like I'm so skinny.
Dali na. Madaya. Sige mga. Okay, bailan mo mga group. Yun. Madaya tayo. Okay, mga unang sila. Hitak pa na. Okay, nasaya na kasi mo. Okay, sa nagkakaing salamat sa inyong pag-participate. Sumating ko rin mga. Alright, so happy birthday once again. Thank you so much once again sa tanang nag-participate, no? Sa mga anak ni ma'am, mga apo, dalawang kayong salamat sa inyo, ha? So this time, ma'am, unang-una sa lahat kay Ma'am Joy Marjorie. Ayan. Si Ma'am Joy Marjorie. Ma'am, thank you, Sab, sa tarang tao nga natin karon nga para nakasaulog sa adlaw na tauhan ni Ma'am, no? So grabe ka malipayon, grabe ka happy ang celebration sa imong birthday today, Ma'am. Pasensya mo dahil balik, Ma'am, no? Mag-iilan pag yung ka na mo. O pabayron ka. Kasi may bibinutso. Dako kayo, no? Semento bagyan. Kaya wala ka order. Anyway, sa prank lang po yun kanina lahat, Ma'am. Pasensya na po. So this time, Ma'am, in behalf of everything surprises, napon may birthday wishes, decorations sa imong birthday. Dalagon kayo ng Diyos, kaya nakabot pa kasi mo ikasay sinta katuig. Nasayod ko mga dili lang kay kaning birthday celebration. Ang atong isawulog, kauban ni mo ang mga anak, kauban ni mo ang apo, kauban ni mo tibok pamilya nga nadari karon. So this time, Ma'am, is malipayan kay mi nga happy ang tanan. Og nasayod ko nga daghan pang birthday ang ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi, especially sa good health nga para makapadayon paglautay sa imong adlaw-adlaw nga buluhaton. No? Magpuyo lang ta nga magmalinawon, magmalipayan, Ma'am. Ang atong kinabuhi gasa gid na sa Dios sa atong kinabuhi. Sa diri sa kalibutan, Ma'am, no? So para ma-enjoy nato kauban nato ang mga tibok pamilya. So manginaot ni Ma'am nga magpuyo ka magmalinawon, magmalipayon uban ang gugma sa imong tibok pamilya. Once again, happy 60th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si Ma'am. Okay, so Ma'am, okay na. Bye-bye ka din tayo sa camera. Bye-bye po. Thank you, Ma'am. Alright. Okay. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye po, bye-bye, bye-bye. Frankies. Alright. Okay, dari. Bye-bye. Ayun. Dari, bye-bye po, bye-bye. Bye-bye lang. Okay, dala pa. Sige, bye-bye. Alright.